Usa ka dump truck nga dunay kargang balas ang nawad-an matud pa og preno o gidaro ang tulo ka mga sakyanan. Lakip ang usa ka pampasaherong jeep. Halos di na mapuslan kining pampasaherong jeep. Human nga gidaro ang usa ka dump truck nga adunay kargang graba sa poblasyon Opol sa Misamis Oriental niadtong adlawng Martes sa hapon. Gubasab kining usa ka multi-purpose vehicle o usa ka SUV nga nakaparada lang. Sigon sa investigasyon sa Opol PNP, nga gikan sa ibabaw nga bahin ang dump truck ug maghatod unta sa karga ni ining balas. Apanawad-an kini og brake hinungdan nga midiretso kini sa usa ka pampasaherong jeep nga paingon unta sa west nga bahin sa Misamis Oriental. Pipila ka mga pasahero sa jeep ang nakaangkon og samad sa ilang lawas apan luwas raman kuno tanan lakip ang driver. Samtang tungod sa impact naguba sab kuno ang cashier area sa maong seafood restaurant. Hinoon, walay nasamdan sa mga personahe sa maong patigayon. Sa karon, aduna na kuno'y inisyal nga panagsabot ang kumpanya sa dump truck ug ang mga nalambigit sa maong aksidente. Samtang nakakustodiya una sa Opol MPS ang driver sa truck.